O mana kaninyo, Mana sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria miatubang kang Hesus og miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinoon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Hesus niini.